Bahagi mo Radyo Pilipino. saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Sumasahim papawid sa DYRB 540 Cebu. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Kini ang tingog sa kamatuoran. Kaya pagkahibalo sa kamatuoran, maghahatag kanimo og kagawasan. Be it unto me according to your word, Nag-antos ka ba sa grabeng sakit? according to your Nabilanggo ka ba sa drugas o bisyo? I can stand Gusto ka bang maluwas ang iyong kalag sa nagdilaab na kalayo sa impyerno? Si Kristo Jesus, anda mo pahigawas kanimo. Uban sa imong hugot nga pagsalig. Kanunaya sa pagpaminaw. Kining tulumanon. Jesus Christ. Salvation Healing Ministry. Sa Kristo mayong buntag Sugbo, mayong buntag Luzon, Visayas ug Mindanao, mayong buntag sab sa atong mga kaigsuonan, higala, mga minahal namong katawhan sa Dios, mga suki namong tigpaminawan, bisan asa kamo karong dapita, ang atong Ginoong Kristo magapanalangin kaninyo. Mga kaigsuonan, mga kaigalaan, aniano sab kita nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kay dinining maong kamatuoran atong hikaplagan ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili nato mabayran og salapi. Kaluwasan magadala kanato ngadto sa gingharian sa langit. Mga kaigsuonan, mga kaigalaan, sa ngalan sa atong buhi gamhanan nga Dios, nga mao ang atong Ginoong Kristo, kini ang inyong ubos nga alagad Roger Canapi, uban sa kong kapikas Bite Canapi, magakauban usab kaninyo sulod sa usa ka takna. Gikan sa atong nahimutangan sa Houston, Texas adlaw nga Sabado alas 7 sa gabi ug adlaw nga Domingo alas 8 sa buntag dinha sa Pilipinas. Kumusta ug maayong buntag kaninyong tanan. Mga kaigsuonan, sa dili pa kitang padayon ining atong tulumanon, magampo na kita. Oh, yara, pasakay ka na. Amahan namo nga nasa langit, nagampo kami alang niining imong mga katawhan sa nagkalain-lain nga dapit sa tibuok kalibutan, diin makaabot ang among mga tingog ug sa pagtuo may usa o duha ka namo mangayo bisan unsang butang nga sa imong ngalan imo kining ihatag kanamo. Ug kung may duha o tulo kanamo mga katigom sa imong ngalan Ginoo, ani kauban kanamo sumala sa imong mga pulong sa Biblia sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 19 ug 20. Ug niini among gipangayo kanimo amahan ang dugang kaalam kahibalo panabot may tungod sa imong mga pulong ug alang niadtong wala pa magpakadungog imo untang ablihan ang espirituhan ng dulunggan ug nga makadungog sa maayong balita uban ang ilang espirituhan ng panabot ug nga amo pang masabot pa og dugang kining dugay ng kinaguan nga kamatuoran ang kaluwasan nga imong gihatag ingon nga gasa sa tibuok kalibutan ug nga masayon pagayud kami sa kadako sa imong gahom nga aniya kanamo gagtuo kanimo. Busamahan magauban ka kanamo samtang magapadayon kami sa maong buloton dihugi kami tanan ilabi na sa akong kapikas nga magadala sa imong mga pulong ug ang gahom sa imong espiritu magapamuhat sa among taliwala ug magpadayag sa imong gamhanang mga buhat amahan sa ngalan ni Jesus. Ug tanan dungog himaya pagdayeg gahom kanimo lamang Dios Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. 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 Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Usbon ko mayong buntag, adlaw nga Domingo, amo mga pag-ampo, mga pangumusta, ug mga panghinaot nga naa kamo sa maayong kahimtang. Ug ang kalinaw sa Dios maanaa kaninyo. Alang sa atong mga kaigsuonan sa Christian Full Gospel Center, pinangunahan sa atong buotang pastor, Reverend Dr. William Navarrete, ang Dios magapauswag kaninyo ug sa tibuok kapamilya sa DYRB uban sa tanan nga namati kanato karon. Mga kaigsuonan, akong ihatag ang panahon ngadto sa akong kapikas, Biti Canapi.
Praise the name of Lord Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Hallelujah. Maayong adlaw nga Domingo. Hallelujah. Sa tanan nga naa sa ato ang ingnon ta mga kaigsuunan nga naa sa kasibot sa pagpamati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Salamatan nato ang Dios din niya nausab kita nining atong naandan nga buluhaton. Ug nag-ampo kami nga kamong tanan ana agayod sa maayong kahimtang. Kumusta man ang tanan bisan asa kamong dapita karon gipahimutang sa Dios. Nagatuo kami nga Dios nagapadayon sa pagpauswag kaninyong tanan. Ilabi na kitagaan kitang tanan sa himsog nga panglawas ug himsog usab ang atong mga espiritu. Ug sa di pa kumuadto sa unahan mobati ako alang sa tanan nga mga katawhan sa Dios maayong kabuntagon sa tibuok Asia, no? Buntag na karon adlaw nga Domingo sa tibuok Asia. Asa kamong dapita karon gipahimutang sa Dios. Hallelujah. Maayong buntag ma-Japan man, Cambodia, Singapore, Taiwan. Sa tanan nga dapit nga naa sa kabuntagon sa Asia, Malaysia, no? Asa mong dapita karon sa China, sa tanan nga mga kaigsuunan nga naa sa kasibot o kadasig sa pagpamati nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ang among mga pangindahay nga kamong tanan nahigmata nga malinawon inandaman sa tanan ninyong panginahanglan. Alang ni adtong ania sa kaudtuhon nga dapit, no? O sa kagabhion nga dapit ang Dios usab magapamuhat sa inyong tagsa-tagsa kataliwala. Ingon nga among pag-ampo sab sa mga nag-ampo kami alang sa tanan nga naa kamong tanan sa himsog nga panglawas, himsog usad ang inyong mga espiritu. Ngon ang atong mapag-ampo adlaw ug gabiing tanan kay naa kitay mga prayer group meeting nga ginapilan ug wala kami laing buhaton ang pag-ampo alang sa tanang katawhan sa Dios sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Amen. Mao kini ang katuyuan nato nining atong everyday international everyday prayer meeting group, no? Sa ato kining gibuhat sa matag adlaw, wala kani hunong, hallelujah. Rain or shine bisan sa online ra kini apan may dako kining kahimuan sa Dios tungod kay nagatuo kita. Ang Dios wala moingon nga ayaw mo pag-ampo kung naamo sa lagyo nga dapit. Walay distansya sa pag-ampo sa matag usa kanato. Kung anaa kita sa insakto nga dapit ug aduna kitay pagtuo ngadto sa Dios nga ang espiritu nga niya kanato nga nagaampo alang sa tanan mao sad ang espiritu nga naa kaninyo, ang espiritu nga nagbanaw kang Kristo gikan sa ingnon ta sa mga sa mga patay. Siya usab ang naghatag kanato nining dapit nga din ani usab ang yang espiritu nagauban kanatong tanan. Amen. Musa sa di ka maadto sa unahan dili nato kalimtan sa pag-share kinining atong Facebook live sa atong radio broadcast, no, sa DYRB 540, no, sa DYRB Radio Pilipino Cebu. Kung naa ka mo sa inyong nahimutangan o naa mo sa inyong radyo o nya karat ang inyong mga radyo, padayon mong abli sa inyong Facebook page, no? Pangitanin niyo ang radyo 540 kHz DYRB Radio Pilipino Cebu. Ug inyo na makita ang ato ang ingnon ta tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Pwede mong mamati diha dili karat ang maong ingnon ta broadcast. Ato pa dili ninyo ingnon ta padayunon dia sa inyong radyo kay usay karat, no? Daghang kay mosulti sa ato ang atong messenger nga karat ko ng atong radyo. Anyway, wa ko kay baloon sa hinungdan ni Ana apan ang importante na kung naa mo sa Facebook ninyo dili kini karat, no? So adto mo sa inyong Facebook. O kung naduna kamoy mga panahon aron kita inyong sundan na kitay live sa atong kamatuoran sa Biblia sa Facebook live nato, no, matag adlaw nga Lunes o matag adlaw nga Huwebes, no. Pwede mi ninyong sundan dinhi sa atong naymutangan alauna kana sa kaudtuon sa kahaponon o alas 2 kadlawon sa Pilipinas, no, sa tibuok Asia
na ninyong tan-awon kay usay ako nang ipadaan ninyo sa inyong mga messenger para mo makashare sa uban, no? Kaya usay dili na ninyo makita sa live, inig kahuman na sa atong live. So ako nang ginapadala sa inyo ang mga messenger kay aron mo makashare ni ana sa uban og makadungog sad mo unsay atong gisgutan may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Kay ato kining gisgutan diha sa iyang mga sa kasulatan mao nang ato ang tuyo aron maisangyaw nato ang maayong balita. Ug pwede sad mi ninyong sundan sa atong YouTube, no? Mao sad gihapon ang atong title, ang kamatuoran sa Biblia. Ug kun doon na mo'y panahon sa matag adlaw sa Pilipinas alas 5:30 sa inunta, no? Diri sa ato ang dapit ug sa Pilipinas alas 6 na, no? Natay everyday Bible study group, pwede mong mo online mo kay naaman ta sa Facebook live gihapon, no? Kada buntag na siya sa tibuok Asia, no? Kagabhion na sa Europa ug sa Middle East. Dinhi sa Amerika kabuntagon, no? So mahimong inyo tang sundan usab dihan dapita aron mo og naa kaninyo ang kasibot sa pagkat-on may tungod sa kasulatan. Amen. Kay naa kita karon sa ato ang libro sa Salmo. So pwede mong mag-apil ni ana kay aron kita makakat-on pagdugang may tungod sa maayong balita. Okay? So maadto na kita sa ato ang tema nining adlaw, mga kaigsuonan, mga kahigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Kaninyong tanan sa atong mga kaigsuonan nga naa sa ilang mga trabaho, sa ato ang mga OFW, no, sa atong mga kaigsuonan nga naa sa ilang pagpaningkamot ug pagpaninguha, no, sa tanan nga mga OFW, sa atong mga residente, mga immigrants o tanan mga nagkalain-lain man ang inyo ang mga citizenship nga naa kamo sa inyong tagsa-tagsa kanahimutangan ang atong atong ipaabot ang atong mga pagbati kaninyong tanan nga among mapanginday nga kamong tanan ana sa maayong kahimtang ilabi na ang naa karon sa Israel, no? Ato kay iampo ang Israel nga magmalinawon kini kay mao kini ang kasuguan sa Dios nga magampo kita alang sa kalinaw sa Israel, no? Ug magmauswagon ang nahigugmang adto kaniya. So niini moadto kita sa atong tema nining adlaw. Ug daghan kaayong salamat sa inyong pagsunod nining atong tulumanon kay kung kining maong katuyuan nga ato kining gipa dayag sa ato ang kahanginan, katuyuan kini sa Dios, dili ni atong katuyuan. Amen. Igo ra ta magsunod sa kabubuton sa Dios. So diri atong tan-awon unsay ato ang mensahe nining adlaw, no? Si Isra nga gihatagan siya og misyon sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Ang gihatag sa Dios kaniya nga misyon mao ni atong tukion nining adlaw. Hatagan niya to kini og pagtagad tungod kay importante kini kay kitang tanan dunay misyon nga gihatag sa Dios. Way usa ka nato nga natawo nining kalibutan nga wala hatagi sa Dios og misyon. Amen. Apan kining maong misyon ni Isra, no? Mahimong pinasahi usab kini, no? Ug diri tungod kay sa iyang pasyon nahimo siyang ingnon ta nanguna sa mga magtutudlo niining maong ato ang libro sa Isra. Pansadi pa kita moadto sa unahan, magampo na kita dadon nato sa pagampo kining pulong atong pagasawan. Amahan nga naa ka sa langit, sa ngalan sa imong bugtong anak kamong Ginoong Hesus, ania na usab kami o Dios, miduol na usab kami diha sa imong presensya. Kay nagatuo kami sa diyang naghisgot kami sa imong ngalan ni aka sa among taliwala. Panalangini ang tanan nga may igdulungog o Dios, ug silyuhi ang tanang dapit, dinasak mo kami gipahimutang sa maayong kamot. O gibubo mo kanamo ang imong langit nun nga kaalam kay balog panabot. Nga among hisabtan o Dios ang mga pulong among pag-aambitan. Ug ang istorya niining maong imong pinili nga si Isra aron sa pagbuhat sa imong misyon o sa imong bulhaton nga imong gihatag og gipiyal ngadto kaniya. Ingon nga iyang iyang
gibati sa iyang kasing-kasing nga mao ang iyang buhaton tungod ra usab sa imong pagdasig kaniya. Sa amahan panalangini ang tanan nga diin silyuhi ang tanang dapit nga din ana ang imong mga kaanakan, ang imong mga pinili, ang imong mga dinihugan nga mamati sa imong mga pulong sa imong hamili nga dugo. Nga walay bisan kinsa o mga dautan nga maka-distract kanamo o makasamok sa among pagkat-on o sa among pagnagsaw nining adlaw sa imong mga pulong. Aron o Dios nga ikapadayag Ginoo ang imong mga pulong ngadto sa tanan nga may igdulungog ug ang magpakabati ug ang magpakadungog makabaton sila Ginoo kanimo nga among Ginoo manluluwas ug nga magmatinumanon usab sila sa tawag nimo sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi. O pasalamatan ka namo Dios nga niining tungura ikaw lamang ang among mapasidunggan ug dili kami. Gamita lang kami ang imong mga bakanting panudlanan, ang imong mga tigpamaba apan ang kamaturan o Dios nagpabilin nga ikaw ang among maipadayag ug dili kami sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo manluluwas karon ug hangtod sa kahangturan. Amen ug amen ug amen. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Mubasa kita sa libro sa ato ang Isra kapitulo 7 versikulo 6 unsay gisulti diha. Isra was a scholar with thorough knowledge of the law which the Lord, the God of Israel, had given to Moses. Because Isra had the blessing of the Lord his God, the emperor gave him everything he asked for. In the 7th year, matod pa niya diri, the reign of Artaxerxes, Isra set out from Babylonia for Jerusalem with a group of Israelites, which included priests, Levites, temple musicians, temple guards, and workers. Verse 8 and 9, nagaingon siya diha. They left Babylonia on the first day of the first month, and with God's help, they arrived in Jerusalem on the first day of the 5th month. Verse 10, Isra have devoted his life to studying the law of the Lord, to practicing it, and to teaching all its laws and regulations to the people of Israel. So ato nakita ang kinabuhi ni Isra. Gidibot niya para sa Ginoo. Mao nang si Isra may pauli sa Jerusalem gikan sa Babylonia. Siya usa ka batid sa balaod nga gihatag sa Ginoo sa Dios sa Israel ngadto kang Moises. Si Idras giatagan sa hari sa tanan niyang gihangyo. Kay gikaluy-an man siya sa Ginoo nga iyang Dios. Sa ato pa sa mausab sa iyang saada sa Pilipos kapitulo 4 bersikulo 19. Ang akong Dios matupad ni Apostol Pablo ang akong Dios magasangkap sa tanan yung panginahanglan diya sa nanghingapin niyang bahandi sa langit diya sa ngalan ni Kristo no. So mao kini si Isra gisangkapan siya sa Ginoo ug giatagan siya sa tanan niyang gihangyo. So gikalkay nga numan gikaluy-an siya sa Ginoo nga iyang Dios. Ug kining maong Dios ni Isra mao kini ang atong Dios nga atong gisgutan karon. Og diri sa bersikulo 7 din mo pauli usab si sa Jerusalem sa kapito na katuig sa paghari ni Artaxerxes no. Og ang pipila ka mga Israelita pari nga mga Levita o mga mag-aawit o mga magbalantay sa gingarian sa templo ug ang nag-alagad sa templo. Niuban niya nahiuli si Idras sa Jerusalem sa ikalima ka bulan o ikapito ka tuig sa paghari ni Artaxerxes. Ug diri migikan siya sa Babylonia sa unang adlaw ug sa unang bulan ug niabot sad siya sa Jerusalem sa unang adlaw ug sa ikalimang bulan kay gikaluy-an man siya sa Ginoo. Si Idras nahigugma gayud pagtuon sa balaod sa Ginoo. Ug nagtuman sad siya niini ug nagtudlo sa mga lagda ug mga tulumanon sa iyang sa
ingnon tang maong balaod ngadto sa katawhan sa Israel. So iya kaning gitudlo ngadto sa iyang mga ingnon tas mga katawhan sa Israel, no. Atong makita sa kinabuhi ni Isra unsa gayud ang iyang gibati sa diha nga siya naa nga alagad sa Ginoo, no. Iyang gibati nga ang Dios gayud mao ang iyang unahon, no. Ang Dios gayud mo'y hatagan niya og pagtagad sa iyang kinabuhi. Ingon nga magtutudlo iya kining gitudlo ngadto sa iyang mga tinun-an. Ang unsang mga pamalaod sa Dios, ang iyang mga tulumanon, ang iyang mga lagda, iya kining gitudlo ngadto sa katawhan sa Israel. So ato makita kung unsa gayud ang iyang desire, no? Unsang naa sa iyang kasing-kasing. Napuno kini sa iyahang ingnon ta kadasig nga diin gusto niya nga magpagamit siya sa Ginoo, ingon nga tinawag sa Dios, no. Dili ato makita kung unsa nga gibuhian siya sa Ginoo ni anang iyang tinguha. Giblessingan siya, gipanalanginan siya, no. O giatagan siya sa iyahang gusto, sa iyang gipangayo nga sangkapan siya sa tanan niyang panginahanglanon ug wa gid sa pakyasa sa Ginoo. Kaysa diha nga suguon gani ang usa ka tawo sa Ginoo para mamuhat di gayud makulangan sa iyang panginahanglan nganuman ang Dios mismo magsangkap kanato, no. Magsangkap kanimo kung ikaw sinugo gayud ka sa Dios. Dili ka magpangayo sa tao, adto ka sa Ginoo mangayo ug ang Dios may nahibalo asa siya unsaon niya pagpadala kanimo ang iyang mga ingnonta, ang imong mga panginahanglan, no. Ug diya nakita niya kang Isra sa iyang pagkatao ni Isra, nakita niya nga duna siya pagsalig sa Dios ug nga maggamit siya alang sa iyang kausa. Amen. So diri ang Dios nga naghatag kaniya sa maong buluhaton, nanalangin kaniya ug ang iyang tanan nga gipangayo wa giusa ato nga wala ihatag sa Dios. Amen. So asa man ang iyahang destinasyon atong tungura. Migikan siya sa Babylonia ug nibiyahe siya padulong sa Jerusalem. Ug nagampo siya sa Ginoo nga tagaan siya og maayong pagbiyahe. Ug diha gikuyugan gayud siya sa Ginoo sumala sa iyang gisaad diha sa libro sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 20 nga mag-uban ako kaninyo hangtod sa katapusan sa panahon. See? Kanang iyang saad bisag kinsa nga mudawat ana o muilan ni ana o mo acknowledge ana o mo respeto ni ana imo gayud nang maani, no. Iya ka nang maani kay iya man ang gituohan. Amen. So diri sa iyang paglakaw way laing naggiya kaniya, no. Way laing naggiya kaniya og nag-uban kaniya kundi ang Dios nanalangin sa iyang pag-ampo, nanalangin sa iyang pangandoy, nanalangin sa iyang tinguha, nanalangin sa iyang ingnon ta desire, no. Og diri wala gayud siya pasagdii sa Ginoo, gikuyugan gayud siya sa Dios. So atong makita samtang siya nagsalig sa Ginoo sa iyang bug-os nga kasing-kasing, no. Ug iyang ginumduman nga ang Ginoo gayud mao iyang gisaligan, giubanan gayud siya sa Ginoo, no. Giubanan siya. Mao nang nag-ingon diya sa libro sa Panultihon sa bersikulo 5 ug 6 unsa may giingon diya sa atong Biblia sa libro sa Panultihon sa Proverbs chapter 3. Trust in the Lord with all your heart. Never rely on what you think you know. Okay? Wagid siya nagsalig sa iyang kaugalingong kaalam, kundi nisalig siya sa Ginoo nga ubanan siya, nananghid siya sa Ginoo, nakigsulti siya sa Ginoo ug nakigsulti sa iyang mga ingnon ta labaw og diha gipalakaw gayud siya sa Ginoo. Amen. Nga malinaw. Now ningon siya, remember the Lord in everything you do and He will show you the right path. Ato pa, kung imong hinumduman ang Ginoo,
sa imong tanan nga pagabuhaton, no? Ubanan jud ka sa Ginoo ug tultulan kaniya sa sakto nga dalan. Amen. Sa mataro nga dalan, tultulan kaniya asa ug unsaon nimo nga makaabot ka sa imong destinasyon nga maayo ang imong paglakaw. Amen. Diri atong makita nga si Ezra aduna siya tinguha sa pagpangalagad o sa pagpagamit sa Ginoo. Atong makita nga naa niya nga nangita siya sa Ginoo ug nagtrabaho siya para sa Ginoo. Mao ni ang intensyon nga akong makita sa kinabuhi ni Ezra. Doon na siya tulo ka butang nga akong makita sa kinabuhi ni Ezra. He came to seek the Lord, no? Nya iyang gibuhat ang kabubuton sa Dios sa pagtudlo sa mga pulong sa Dios ngadto sa iyang ngadto sa mga Israelita, no? Mao ni ang akong makita tulo ka butang nga imaw iyang intensyon, no? Ug kining maong iyang intensyon importante kaayo ni sa unsa nga naa sa iyang ingnon ta gusto nga makita niya ug ang makita niini nga makahimo kining ma-impact ngadto sa uban ang pulong sa Dios. Amen. So tulo ka lakang ang iyang makita nako diri sa iyang intensyon, no? Nangita siya sa Ginoo, nangita siya ang iyang gipangita nga naa siya mahimo para sa Ginoo. Mao iyang desire, no? Nga manudlo siya. Motrabaho siya ingon nga magtutudlo sa pulong sa Dios. Amen. So tulo ka butang, tulo ka lakang ang iyang gihimo nini sama sa iyahang ingnon ta sama nga iyang gidawat ang maong tawag sa iyang kinabuhi. So diri usahay god kung magtinalawan ang tao, no? Labi na kung wala nay kwarta, no? Say mo nay usahay atong sayop, no, sa mga tao nga mga tinawag sa Ginoo. Usay kung wala gani kwarta nga ilang magamit, mo atras sila kay wa sila kwarta, no? Wala sila ang ilang gikadlukan nga gutman sila, no? Pero kung kita nangalagad kita sa Ginoo, no, base sa ato ang mga experience, no, base kini sa atong mga experience, nangalagad sab kita sa Ginoo nga walang-wala, no? Dili mi mangayo sa among isig katawo, ni dili mi moduol sa among pastor o sa among labaw nga ingnon ta nga diin gigamit sa Ginoo ingon nga nanguna sa amo ang ingnon ta sa amo ang simbahan, no? Ingon nga usa kita diya kang Kristo. Naagid tay simbahan nga diin moy, naagid tay ingnon ta kumbaga sa payong, naagid tay payong aron diya kita magpasilong, no? So mao kini sa atong sumala sa atong kasinatian, dili kita mosalig sa tao kay ang tao nagsalig rasad na sa Ginoo, wala na siya mahimo sa imong mga panginahanglan gawas kun siya gamiton sa Dios ingon nga bakanting panudlanan. Apan kana siya gigamit ra na siya, wala na siya moingon sa iyang kaugalingon nga dili pwede nga moingon siya ako ani, no? Ako'y naghatag, no? Kay kanang tanan, kung wala ang Dios mohikap niya, di po na niya buhian ang iyang panalangin aron maggamit nimo sa ministry, no? So mao ni sa buluhaton sa Ginoo, naagi na i-equip gyud ka sa Ginoo, no? Kung naakay pagduol sa Ginoo nga kinasingkasing. Mao bitaw ningon siya diya sa Panultihon kapitulo 3, no? Atong basahon ra guning atong panultihon sa kapitulo 3, bersikulo 5 ngadto sa 6. Matod pa diha, salig sa Ginoo, trust in the Lord with all your heart. Ato pa sa imong sa bugos mong kasing-kasing. Ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam. Never rely on what you think you know. No? Ayaw pagsalig sa imong kaalam. Kanang kaalam nimo di na imo iya na sa Ginoo. Mao bitaw kung nakulangan tag kaalam, matod pa sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 5, papangayua kinsa katong nakulangan sa kaalam, papangayua siya sa Dios kay
kay siya dili may gawad sa paghatag, no? Mohatag gid siya kanato. He's a generous giver, no? Ang Ginoo generous kay na siya sa tanan. Dili lang kay panalangin sa lapianon, material, unsa pa diha physical, spiritual, tanan-tanan diha na niya gikan. Amen. Walay gikan sa tao kanang tao atong hinumduman nga instrumento ra na siya sa Ginoo. Amen. Naningon siya, hinumdumi siya sa tanan mong buhaton. Remember the Lord in everything you do. Sa ato pa kung unsay mong gusto buhaton, hinumdumi siya ug tultulan kaniya sa matarong nga dalan. He will show you the right path. Sa ato pa, kung ato siyang i-appeal sa atong mga lakaw, sa atong mga plano, sa atong mga desire, no, tudluan kita niya sa matarong nga dalan. Amen. Now, mao na giingon sa panultihon kapitulo 3 bersikulo 5 ug 6. Now, nahitabo gyud na ni Isra nganuman kay mao may pagbuot sa Dios diya kaniya. Now, mahitabo sad na sa matag usa kanato kun mao sad kana ang atong desire sama ni Isra. Now, pag-abot niya didto sa iyang destinasyon sa Jerusalem, no? Giatagan man siya sa Ginoo og maayong pagbiyahe suma sa atong gibasa sa Mateo, atong gingon sa Mateo 28 bersikulo 20 nga ang Dios mag-uban kanato hangtod sa katapusan sa panahon, sumala sa iyang gipromise ngadto sa iyang mga tinun-an, and it is also for us. For He is the God of yesterday, today, and forever. Walay pagkabalhin mo. Nagingon sa Hebrews chapter 13 verse 8. Now, diya sa atong paglakaw tungod kay naatay determinasyon. Isra was determined to know God's word. No? Gusto niya may bawaan niya ang pulong sa Ginoo. Isra determined, doon na siya determinado siya nga masayod siya sa pulong sa Dios, no? Ug kung diha sa iyang pagkadeterminado, nagtuon siya. Gitun-an niya ang pulong sa Ginoo, no? He read the Living Bible. Nganong gitawag maning Living Bible, no? Kay kining maong kaning Biblia, buhi kini ang pulong iyang gisulti, espiritu kini ug naghatag kini og kinabuhi sa tao nga may pagtuo kang Kristo. Amen. So diri atong makita because naa siya determinado siya, iyang yung gitun-an ang mga balaod, ang iyang pamalaod, ang iyang tulumanon, no? Mao ni giingon niya diri gitun-an niya, no? Matod pa niya diri sa gitudlo niya, matod pa niya, pagtuman niini matod si Idras, matod pa ni Isra had devoted his life to studying the law of the Lord, to practicing it, and to teaching all its laws and regulation to the people of Israel. Mana si Idras na higugma siya kapag gayud sa pagtuon sa balaod sa Ginoo ug pagtuman niini ug pagtudlo sa mga lagda ug tulumanon sa maong balaod ngadto sa katawhan sa Israel, gitabangan sad siya sa Ginoo. Amen. Gitabangan siya sa Ginoo. Before ka mahimong galamiton sa Ginoo, adto jud kaniya mag-agi, no? Walay makahimo sa trabaho sa bisan unsang imong bulhaton kundi ka moagi sa Ginoo. So nahimo siyang he become one of the Jewish scribes, no? Nahimo siyang usa ka Jewish nga skriba. Siya may magtutudlo. Unsa gayud kaniya, unsa gayud sa iyang kasing-kasing nga iyang yung tun-an ang ingnon tapulong sa Dios, no? Atong makita diya sa libro sa 119 sa atong libro sa Salmo kapitulo 119 bersikulo 11. Atong tan-awon matod pa diha. Keep your law in my heart, matod pa ni David, so that I will not sin against you. No?
Kung ang tao mo amping sa balaod, sulod sa iyang kasing-kasing, kini aron dili siya makasala batok sa Dios. Sumao ka na nga giampingan ko matud pa ni David sa Ginoo. Giampingan ko ang imong balaod sulod sa akong kasing-kasing aron dili ako makasala kanimo. Mao ni ang gibuhat ni Ezra. Kung mao ni ang gipangandoy ni David, mausab ni ang kang Ezra. So, mao na nga ingon nga magtutudlo sa tanang tao nga nagatudlo sa pulong sa Dios, gikinahanglan gayud nga magmahinadlokon kita ug magamping gyud na atong yung ampingan ang balaod sa Ginoo sulod sa atong kasing-kasing aron dili kita makasala batok sa Dios. Kay kun ang atong pagpanudlo dili makita sa atong mga lihok, kinsa may mosunod kang Kristo. Wala, di ba? Mahimo pa hinuon ta nga kapandulan nganuman kay ang atong buhat wala magbase sa atong gitudlo, no? So ato ta mobasa sa atong libro sa 1 Pedro kapitulo 3 bersikulo 15 unsay giingon diha sa atong mga Biblia. Matud pa, but have reverence for Christ in your hearts and honor Him, Lord. Be ready at all times to answer anyone who asks you to explain the hope you have in you. No? Sa kuno, giingon niya di, pasidunggan kuno nato si Kristo diya sa atong mga kasing-kasing. Ug himua siya, himuon nato siya nga atong Ginoo. Ug mangandam kuno kita kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo may tungod sa atong paglaom. Sa ilang paglaom baron no o sa imong paglaom. Apan kini buhaton gayud nato no sa kalumo ug sa pagtahod. Dili kita makaingon manudlo kita nya isog kayta sa atong gitudloan no. Kinahanglan mo tudlo na gani kita na kitay pagpanudlo nga malumo no. Kay kinsa may mosunod nato mosunod kang Kristo kung atong pagpanudlo isog kaita nila no. So why mo tuo sa atong gitudlo kay ang Dios dili ingon ni ana og kinaiya no. So mao ni kay mao man ning gisugo ni Kristo sa tanan niyang mga tinun-an ug sa tanan nga nagatuo kaniya. Kung kita na anak kang Kristo karon mausad ni ang iyang gitudlo kanato nga ato ning isulti o ato ning ipanudlo ngadto sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Di man kita makaabot sa tibuok kalibutan no kay inunta sa unang panahon magbaklay ra manggali mi no. Usahay amo lang lakton ang pila ang gilayon kung wala mi ikapliti sa akong panahon no. Apan niabot sa punto nga kaluy-an sad mi sa Ginoo. Tagaan sad mi niya sangkapan sad mi niya iyang among ipliti. Kay sa unang panahon pila pa may pliti, barato pa kayo, pero barato sad ang suhulan. Amen ba? So diri mao ning gisugo ni Kristo. Mao ning gisugo sa atong Ginoong Hesukristo sa tanang tao nga nagasunod kaniya. Mahimong iya ning gisulti ngadto sa iyang mga tinun-an. Apan tungod kay kitang tanan karon nga nagsunod kang Kristo iya namang tinun-an sunaan natay gihatagan na usab kita niya katungod nga ato sa ding buhaton. Matud pa niya, go then to all people everywhere and make them my disciple. Dili atong disipulo ha. Dili atong tinun-an kay wa tay labot ana. Igo ratang gigamit mga bakanting panudlanan, no? Sama ni Ezra, wa niya iisa ang iyang kaugalingon, hinuon ang Dios iyang giisa sa iyang ingnon ta kinabuhi, no? So diri nagaingon diri unsay atong buhaton. Make them my disciples, baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. See? Nato pa mo ni ang iyang gisugo sa iyang mga tinun-an.
og diin iya sa tang mga tinun-an karon. Amen. Tungod niini nga kitang tanan manlakaw gayud ug atong himuon nga iyang mga tinun-an ang tanang tao nga moila kaniya sa tibuok kalibutan asa kita makaabot. Ug mao kini ang atong buhaton ngadto kanila ingon nga mga bakanting panudlanan, bunyagan sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. See? Ikaw man atong pabunyag nila unsa pay buhaton, tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. See? Mga sulugoon ra ita. Dili kita may manag-iya nila, no? O ginumdumi ako matud pa niya dire. Mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. See? Mao ni si Isra. Si Isra nga may kasibot, doon na siya pasyon sa pagpanudlo, no? Nagsangpit siya sa Ginoo, giunan niya sangpit sa Ginoo. Nga doon na siya desire nga manudlo. Gusto siya mo balik ngadto sa Jerusalem aron manudlo didto sa mga Jewi, sa mga Israeli, no? So diha ni ana nahimo siya nga ingnon ta magtutudlo sa mga katawhan sa Israel. Tungod sa iyang determinasyon, no, nga manudlo siya. Dili tungod sa iyahang kanang ingon ta kabubuton, no? Kabubuton to sa Dios. So kun diha kanimo niining orasa, mahimo gidugayon na nimo nga nagaingnon ta nangalagad sa atong Ginoong Hesukristo apan hangtod karon nagduha-duha ka pa sa paglakaw ingon nga sulugoon sa Dios. Pangita ang Dios, sulti ang Dios sa imong desire. Sulti ang Dios sa imong pasyon. Sulti ang Dios unsay imong gusto, no? Kay ang Dios sa diyang mosulti ka kaniya, siya mo ay mosangkap kanimo. Kay siya may nagtawag nimo, sa ato pa, siya mo ay mosangkap nimo. Diya sa nanghingapin niyang bahandi sa langit, magasangkap siya kanimo sa tanan nimong panginahanglanon. Then, kay ikaw man ang imo man siyang gipangita, the next step is mangitaa sad siya nga ubanan kaniya, no? Tudluan kaniya, tultulan kaniya, hatagan kaniyag kaalam unsaon nimo pagtrabaho sa buluhaton nga gihatag sa Dios diya kanimo sa ngalan ni Jesucristo nga atong Ginoo ug manluluwas. Kay di gid siya mahigawad sa paghatag kanimo sa maong kaalam ug sa pag-uban kanimo hangtod sa katapusan sa panahon. Mao na sekreto nga gibuhat ni Isra. Tulo ka butang nga iyang ingnon ta. Tulo ka butang nga diin iya kining naa sa iyang intensyon, makita nako sa iyang intensyon, no? Intensyon ni Isra nga mangita sa Ginoo, unya mo trabaho, unya manudlo sa pulong sa Dios. Ug kay mao man kini ang naa sa iyang dughan, gihatagan siya sa Ginoo sa iyang gipangayo nga tanan. Mao na gingon sa Biblia sa libro sa Salmo kapitulo 23, no? Siya man ang atong manlalaban, kung siya ang atong manlalaban unsa man kuno, ha? Kung siya ang ato ang magbalantay sa ato pa, wa gyud nakulang kanato. Ngano man? Mao na gisulti ni David, ang Ginoo maong akong magbalantay ug walay nakulang kanako. See? Napabay makulang nimo kung si Hesukristo na imong magbalantay? Di jud ka makulangan, nganongan. Kay once nga wala ka, tagaan ka sa Ginoo, ayaw pangayo sa tao. Dili ta mo tutok sa tao, kay ang tao ra na siya, gamiton ra na siya sa Ginoo nga bakanting panudlanan. Amen? Apan ayaw siya tutuki nga siya mo'y nihatag. Sulti ang Ginoo, pasalamati ang Ginoo, dili sala nga mo pasalamat sa tao, pero labaw sa tanan ang imong pagdaig, paghimaya ngadto sa Dios ihatag. Kay siya may tuburan ni anang tanan. Amen? Usa ko na kasi imong nahimutangan,
Wa ka pa kasinati sama ka sa nasinati ni Isra. Buhata kini. Kay ngano, ang Dios gayon may nagahagit sa matag usa kanato. Ngano man? Kay siya may tagiya sa tanan, di ba? Siya may siya may tag-iya sa tanan. So sa ato pa, ang tanan maayong butang nagagikan kaniya. Amen? So kay nagagikan man kaniya ang tanan maayong mga butang, sa ato pa, asa ta mangayo ngadto kaniya. Amen? Dili ta mangayo sa tao. Kay ang tao kung atong pangayuan, hisawayan ta. Amen? Di ba? So, kung kita sa atong pag-alagad sa Ginoo duna gitay pasyon aron nga siya atong saligan sa tanan, no? Kinahanglan siyang atong pangitaon. Amen? Siyang atong pangitaon kay siya mo'y tag-iya sa tanan. Ang tanang maayong butang nagagikan kaniya. Wala magikan sa tao. Amen? So niining kabuntagon, kung diya sa imong nahimutangan, dugay ka na nga nangalagad sa Ginoo gantod karon. Tungod sa imong pagduha-duha, di ka makasulob sa imong sapatos, di ka makalakaw nga magwali, tungod kay wa kay kwarta, wa kay sangkap, asa ka padulong, no? Pangayuan na sa Dios. Kulang ka sa kaalam, ala pangayo sa Ginoo, no? Pangayo sa Ginoo kay ngano siya may mohatag ni anang imong gusto. Ngano man? Kay kun iya ka ng pagtawag sa imong kinabuhi, nan dili gyud ka makulangan. Amen? Dili gyud ka makulangan. Tungod kay iya ka ng kabubuton nga ang matag usa kanato manlakaw. Manlakaw kita og aron manmunga kita og bunga nga mulungtad. Busa, matod pa niya sa Juan 15:16, makapangayo kita sa Aman bisan unsa sa iyang ngalan, sa ngalan ni Jesucristo. Amen? Busa niini, sa atong mga nahimutangan ning orasa, kung buot ka na sa imong kinabuhi, si Jesucristo ang maghatag nimo ni ana, imong pangitaon, imagiya nimo, magtambag nimo, magdala ka nimo sa dalan nga diin maglakaw ka nga matarong uban kaniya na nining orasa nagaingon siya nagtindog ako sa pultahan ug nagtuktok kung may makadungog sa akong tingog moabli sa pultahan musulod ako sa iyang balay ug makigsalo kaniya ug mukaon siya uban kanako. See? Kanang maong imbitasyon alang kana sa tanan nga may pagtamod kaniya sama ni Isra, no? Ato ning padayunon nga tema kung hatagan pa ta niya og maayong panglawas kinabuhi sa diha nga ato paning padayon tungod kay duna patay lain nga tukion sa kinabuhi ni Isra. Aron kitang tanan madasig kay ang kadasig dili maabot sa atong kinabuhi kun dili kita mobasa niining buhi nga testament sa Ginoo. Amen. Praise the Lord. Ang kasulatan nga atong ginabasa sa matag karon ug unya aron mao kini ang atong giya. Kumbaga mao ni ang timonel, no? Nga atong inunta ang barko nga atong sakyan sama ni Noah nga nisakay sa arka ug diya ni ana midahik siya sa dapit nga diin sa gipadahik sa Ginoo nga malinawon. Amen. Ug diri nga silang tanan naluwas. Busa nining orasa nagaingon ang Biblia. Kung mutuo ka, muila ka nga si Jesus imong Ginoo, no? Ingon siya diri sa Roma kapitulo 10 bersikulo 9. Maluwas ka ug nagtuo ka nga siya mo'y gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Ug diri unsaon man nimo siya pagpasulod sa imong kasing-kasing ang atong paghinulsol. Amen. Moduol kita kaniya kay diyang nagduha-duha kita nakasala kita batok sa Dios. Amen. Kay nag-ingon ang Dios gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan o gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios karon maong adlaw sa kaluwasan. Amen. So kay adlaw man karon sa kaluwasan dili kata mo sira nining atong tulumanon nga dili kita manag-ampo. Amen. Mag-ampo na kita
ug ang tanan nga moampo nining orasa sa diyang modawat ug miilaka kang Hesus nga imong Ginoo ug manluluwas mahimo kang anak sa Dios. Amen. Ug diya ni ana labaw na dili makulangan kay anak nagug ka sa Dios. Amen. Sumala pa sa atong libro sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12. So ampo usa ta una ta mo basa sa iyang pulong. Og diri magampo ta tong itaas ang atong makamot ngadto sa Ginoo. Atong isurinder ang atong kaugalingon ngadto kaniya, no? Atong ihatag kaniya ang atong kinabuhi nining orasa kay siya may tag-iya niini. So ato sa ning ipagamit kung naa kay desire, no? Kay kitang tanan dunay buluhaton hatagan tas Ginoo og buluhaton alang sa matag usa kanato. Amen. Alang sa iyang kausa, alang sa iyang kaymayaan ug kadungganan. So magampo kita atong itaas ang atong makamot ngadto sa Dios ingon nga surrender kita ngadto kaniya. Amen. Magampo ta himua kining imong kaugalingon pagampo. Hallelujah. Amahan nga naa ka sa langit, Amahan nga naa ka sa langit, sa ngalan sa imong bugtong anak nga mong Ginoong Hesus, ngalan sa imong bugtong anak nga among Ginoong Hesus. ani amidul ako kanimo o Dios, Amidula ko kanimo Dios, nga usa ka makasasala. nga usa ka makasasala. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, karon dayon karon dayon pasaylo ako pasaylo sa akong mga sala sa akong mga nga nahimo batok kanimo nahimo batok kanimo sa pulong, sa pulong sa buhat sa buhat ug sa unahona. sa unahon. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, ugasi ako ugasi ako sa tanang kong pagkadautan tanan kong pagkadautan. diha sa imong hamili nga dugo Kaya sa imong hamili nga nga giula sa krus sa Kalbaryo giula sa krus gikan sa akong pagkahimugso gikan sa akong pagkahimugso hangtod niining panahona. hangtod niining panahon. Ug nining oras sa Ginoong Hesus, Nining oras sa Ginoong Hesus, miila ako hila ako nga ikaw akong Ginoo nga ikaw akong Ginoo. ug nagtuo ako Ug nagtuo ako nga ikaw may gibanaw sa Dios ikaw may banhaw sa gikan sa mga patay. gikan sa mga patay. Ug niini Ginoo, Ug niini Ginoo, giablihan kong akong kasing-kasing. gabihan ko nga akong kasi. Og sumulod ka kanako. Ug sumulod ka kanako. Og sukad nining adlaw Ginoong Hesus, Sa nining adlaw Ginoong Hesus, ikaw na'y maghari diri kanako. kami maghari dili kanako. Ikaw na'y magkontrol kanako. Kami magkontrol kanako. Ikaw na'y magtudlo kanako Kami magtudlo sa pag-alagad kanimo sa pag-alagad sa kanimo, tibuok kong kasing-kasing, kong kasing-kasing, sa tibuok kong kalag, tibuok kong kalag, huna-huna unahon, ug kusog. kusog. Ug sa pagsimba kanimo Pagsimba sa kanimo, espiritu sa espiritu, ug sa kamatuoran. sa kamatuoran. Salamat Ginoong Hesus Salamat Ginoong Hesus, sa imong mga pulong sa imong mga nga akong nadungog akong naging nining orasa. oras. Ug salamat Ug salamat sa imong pagtultol kanako imong pagtultol kanako sa buluhaton sa buluhan nga imong gusto nga imong ipabuhat nga imong kanako. kanako. ug nga magamit Ug nga magamit alang sa imong alang kaymayaan kaymayan, ug kadungganan sama ni Isra. sama ni Hesus. Salamat Ginoong Hesus Salamat Ginoong Hesus, sa kapasayloan sa akong mga sala tuluan sa akong mga ug gisulat Ginoo ug gisulat ang Ginoo akong ngalan ang akong sa ngalan basahon sa sa basahon kinabuhi. sa kinabuhi. Sa ngalan ni Kristo Ngalan ni Jesucristo, kini akong gipangayo ug gipasalamatan ngayon gipasalamatan, sa ngalan sa Amahan, ngalan sa Ama, Anak, Anak, Espiritu Santo. Santo. Amen. Ug amen. Ug amen. Amen. Kay miila ka naman nga si Jesus mao ang imong Ginoo ug manluluwas mingon ang Biblia apan kadtong midawat ug misalig kaniya giatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Sumuingon ako kanimo karon nga nagdawat kang Hesukristo nga atong Ginoo ug manluluwas. Welcome to the family of God. Amen. Gikan sa nanghingapin niyang grasya, kitang tanan giatagan niya sa walay puas nga panalangin. Busa niini, madawat na nimo, nadawat na nimo ang maong mga panalangin. Pandya sa imong naimutangan, sa bisan unsang orasa mo sangpit ka sa Ginoo sa espiritu ug sa kamatuoran, iya kang tubagon sama ni Isra. Amen. Yes. Kay si Isra kung unsay gihatag ni Isra, ikahatag sad niya diha kanimo. Amen. Musa niini ang among mapag-ampo alang kaninyong tanan o kanatong tanan ang Dios nga tinubdan sa paglaom
magpuno unta kanatong tanan sa tanang kalipay ug pakigdait pinaagi sa atong pagtuo kaniya aron magpadayon pagtubo ang atong paglaom pinaagi sa gawom sa Espiritu Santo nga niana sa atong mga kasing-kasing. Amen. Sa tanang dungog himaya ug kadaugan pasalamat atong ihatag balik sa atong Ginoong Hesukristo. So atong na pong ihatag ang panahon sa atong partner aron sa pagtapos. Amen, ug amen, ug amen. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Mga kaigsuonan, natapos na sa ang atong panahon, din hining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Mga kaigsuonan, daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung aduna kamoy mga pangutana o mga kadaugan, mahimong inyo kining ipadala. O makasulat kamo sa atong email address, beatrice_c91@yahoo.com. O sa messenger, pangitaan lang ang Beatrice Canapi. Mga kaigsuonan, mga kagalaan, mga minahal namong katawhan sa Dios, kini ang inyong ubos nga alagad, Roger Canapi, uban sa akong kapikas BT Canapi, malipayong manamilit usab kaninyo ang grasya ug ang kalinaw sa Dios sa ngalan ni Kristo maanaa kaninyo. Ug kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo aron dili kamo mapukan ug makatugyan kaninyo nga putli ug malipayon ngadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas pinaagi kang Kristo nga atong Ginoo ang kalangdon gahom ug awtoridad sukad pa kaniadto karon ug hangtod sa kahangturan. Amen ug amen ug amen. Hallelujah. Busa hangtod sa sunod daghang kayong salamat. Ay mo kalimot sa pag-share ug we love you all and God bless us all. Amen. Bye-bye. Hangtod sa sunod. Bye-bye. Ako si Angelica De Parine, usa ka lawyer